Sperm whale ang nasiplatan sa kadagatan sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Nahinga nga gayud ang usa ka netizen dihang nakita niini ang usa ka dakong sperm whale sa kadagatan sa Tukuran, Zamboanga del Sur. Sumala niya pauli na sila ang higala gikan ng isda dihang dunay surprise sighting sa mga balyena nga nagsalom-salom sa dagat Domingo sa hapon. Sumala sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 9, dili kuno kini ang labing unang report nga dunay sighting sa samang klase sa balyena sa Zamboanga del Sur. Timailhan kini nga nagpadayong abunda ang kadagatan sa mga resources nga posibleng mao'y pagkaon sa sperm whale. Ang mga sperm whale posibleng mudako hangtod 52 feet o 16 meters. Padayon ang panawagan sa ahensya nga ginadili gayud ang pagdakop sa mga samang marine mammal ubos sa fisheries law. One way or the other, healthy pa rin po yung ating karagatan. Yung occurrence nila primarily caused by yung condition, favorable condition sa kanila na present po yung kanilang pagkain. So pag may mga nakita tayong ganun, hayaan na lang po natin sila.